Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Habang buhay. Si Buboy na sa aming hanawak. Hello, Buboy. Boss, makurat gid kanina nga ako nahibawan karon, boss. Saan na, Buboy? Isulti na. Ay, kung pakulba eh. Boss, dili na day ang imong amigo ang tagya sa isla nga paborito nimong taguanan sa una. Sa? Nga naman. Napalit ni Glain? O, boss. O, boss, makurat gyud ka kung mahibaw ka kung kinsa ang bagong tagya. Oy, Buboy. Isulti ng pangan. Si patriling niya, oy. What? Si Andro ang bagong tagya sa maong isla, boss? Sa? Da. Si Andrew? Daan pagid kong makurat gyud ka, boss. Si Andrew? Si Andrew yun? Oh, boss. Andro gyud. Si Andro nga imong amigo sa una ba? Siya na ang bagong tagya sa maong isla karon. Oh, daan pagyo ka nga makurat. Daan pagyo ka naman. Daan pagyo ko malipay kanina nga akong balita ni mo karon. Kung mauna, posible nga tuwa karon si Andrew sa isla. Kaya mo kasi nakita nga, misa kayo pampot, ha? Klaro na lang kayo, boss. Okay. Sige. Bantayin na lang ang pagbalik ni Andrew. Pero ayaw yung pakita niya, ha? Gikan na sa isla, sundi siya kung asa siya paingon, ha? Ah, sige, boss. Bye. Okay. Bye, Boboy. Pastila ng panahon, no? Di mo matagaan. Si Andrew ang mipalit sa isla nga akong paboritong bakasyonan. Hugkaro na lang kayo nga. Posibleng tuwa dito si Jessa sa isla. Dili may tabong masayop ko. Tuwa yun si Jessa. Pero relax. Relax lang, Alex. Dili mahimo nga magdali-dali ka sa imong mga lihok. Unsa ba nang imong ipanukon ako? Samtang wa ko. Kinahanglan mag-amping mo. Unsa? Nabalaka ko sa ulo ko. Dili mga tanong ang mga tao ang kauban ko sa paglalga sa Mindanao. Chisa. Unsa? Mga, niya. Tagoy ka ng belt bag. Mao ka na mahuwas ka nyo ni GR din sa isla. Kundi bagi ko mahibalik. Magamit ka na ninyo sa pagtago-tago gikan ni Alex. Mahimo pag dili ka manamilit, Andrew? Kinahanglan man namilit ko, Chisa. O kinahanglan may bawa kasi mong buhaton kung wala ko din eh. Kining teleskopyo. Gamito nila mo. Para malantaw mo bisan unsang sakayan nga magsingapot. Gamay na kong oras, Chisa. Kung wala ka na ilhan sa sakay sa nagsingapot din eh. Tago din mo si JR sa pangpang. Dito sa ubos ka pangpang. Dada ka ba? Kompleto ka na sa gabit. Nanay tent diha. O kinibag, niya ang gamit si JR. Kining sa kabag, tambal. Nganong nahira ka? Nahadlo ko nang imong ipanulti, Andrew. Ayaw ka hadlo ka. Kinalamang andam ka lang. Niya sa cellphone. Kung makabiya mo din sa isla, magamit na ako pagkontak o polis. O kung magkinanglan ka na ako, nasa niya akong numero. Timan ni. Basta, dili ako maabuti ni sa isla.
Ayaw gyud mo pakita ni JR. Oo. Kanang pistola. Ayaw nag-ibuwag sa mong lawas. O kanang flashlight. O naihanding knife. Ibutang sa kilid pirmi. O kini. Flare ni. Gusto na. Dili ko sundaon nga imong binlan ang mga butanga. Pero kinang andam ka sa mga emergency samtang wa ako. Jessa. Usa lang ang akong pangayoon nimo, Andrew. Unsa ka na? Sa ari kong balikon minimo si JR. Paningkamot nga magkabalik ka, nagkasabot ka. Nakinahanglan mi si JR ni mo din sa isla, nakabati ka. O gayaw kong tuguna ng mga buta nga makapanervyos na ako. Sorry. Oh. Isaad ako nimo. Balikon ko kamo si JR. O kung makuha man may mga dutang tao, kinahanglan nga imo ming bawion. Isaad na mo, Andrew. Oh, Jessa. Ako na isaad din yun ni JR. Kung wala naman mo din sa islas kung pagbalik, pangitaon mo. Ako na ipanumpa, Jessa. Shh. Ayaw na paghilak. Lakaw na. O pag-amping sa imong lakaw. Sige. JR? Bantay si Mama. Sige. Ato na ko, Jessa. Ayaw na. May ipanugon ka pa? Oh, Ayaw kalimot nga nagpaabot minimo si JR doon sa isla. Jessa. Dili may tabong kalimtan ko ka na. Dili, Jessa. Anong nahalok mo kung maayo nang iyang lakaw karoon. Nagkakulba sa may mga panitapo nga kung naipawaan ka ron da. Si Andrew. Mo na'y tag-iyas taguanan kong isla. Nindot ning balita Oh, si Rufo kini. Hello, Rufo. May pabor ko pangayoon nimo. Unsa man ka na, Rufo? Ang akong hostage, kinahanglang ikabilin ko og luwas ka dapit. May nahuna-unaan ka bang dapit nga kabinda niya, Alex? Duna kayo, Rufo. Maayo. Ako mismo ang mukuha ni Carla diya siyang nimutangan. Ikaw? Ikaw? Oo, ako. May isasab na ako ng bayhana. Giilad ko niya. Nagpatuo siya nga dili konektado ni Andrew. Busa iya sab ni bayranan ako. Maayo. Sige. Ari ako karon dayon sa akong gibutang diya. Kay maglakaw na mi si Andrew. Ha? Manglakaw mo? Asa mo pa ingon? Sa Mindanao, kuhaon na mo ang akong shotgun. Unsa? Maayo ka ng imong ideya, Rufo. Sige. Mo'y ipalutaw ni Andrew nga imong sakop ang imong gibinlan kag Carla. Sige, magkita na ta. Unsa oras sa inyong flight ni Andrew? Alas 5. Busa kinalan nga magkaari ka na sa nimutangan karon ni Carla. Okay. Hain man ka dapita. Hoy! Dili na lang ko nimo pakanon? Ha?
Hoy, batignaong! Ayaw taon ko patyas gutom, oy! Salbahis ba ni mo? Hoy! Baka na ako! Hoy! Anong bingaw man kayo, eh? Kinahanglan matangtang din ako akong kapus. Yan ako sa airport. Hahid magkakating Rufo. Oh. Siya na kanina paingon ako. May uwat siya sa naong. Wala ka kumain naman siya hitsura. Na, mayo kay bituman kag saan. Oh. Importante gid nimo ang kinabuhi sa imong personal secretary. Tanang kinabuhi sa tao. Importante para na ako. Sige, sunod na ko. Hapit na atong flight. Ug ayaw gyud kog traitor eh. Kay usa ko lang ka-miss call sa akong tao. Mamatay si Carla. Nasa imo mga kamot ang kaluwasan sa imong sekretarya, Andrew. Ay, kagutom na yun, uy. Hoy! Pagkana na taon ko! Mag-CR pag yun ko! Hoy! Unsa man ka? Wala gyud kay bisan gamay na lang konsensya diha, ha? Hay, salamat nga ni ana gyud. Uy. Alex? Ikaw na? Kumusta na, Carla? Ay, Alex! Alex, salamat ka niya ka. Niya ba karon ni mo kuluwason? Depende. Ha? Usay depende. Carla? Nganong imo makong gibaka ka na? Giinad! O sa may tumong niyo sa paglimod ako sa imong pagka-personal sekretary ni Andrew? Ha? Naniid ka sa kong lakaw, no? Ha? Uy! Kakon! Takong sayop ay yung pagsunod kang Andrew, Carla. Takong sayop. Aray, uy! Aray yung taon, uy! Ayaw lang kong pasakiti, uy! O ganong dili man, ha? No! Pa! Mupasakit nga ni kong asawa? Ikaw pa ka nga dili nga kabit ka lang? Ha? Baboy! Ikarga na sa baggage compartment sa autos, Carla. Kaya mo biyahe na ta. Tapo ko na ko akong mababay sa kinabuhi. Oh, Uy, wala. Wala naman paglihok si Ma'am Carla, oy. ako sa ipagkatuog kay isabaan kayo. Mo? Sige na, lihok na. Oo, boss. Dere kay. Oy. Ala. Ito taglawas, oh. Bugat lang. Ay, reklamo niya. Bugat, Dali bugat. anak. Kay layo patagbiyahian. Oy. Ug daghan patagbuhaton. Kinahanglang magpaandam tag sorpresa ni Andro. Huna-hunaa ug bayong daan ang agyanan paingon dito. Taas na katuig ang milabay. 8 na katuig. Dagaragad ang kausaban karon. Dili sa Mindanao. Nahibaw ka gyud. Gahinay ang development sa mga kabukiran dito. Matuog na ko. Pukaw ako kon dool-dool na ta. Wala utay budong mga salbahe sa isla nga to sa Jisa. Si Jisa. Gihagan ko ni Jisa. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!